Human kumpirmado ng nakasud sa Eastern Visayas, ilabi na sa probinsya sa Leyte ang ASF o African Swine Fever, mas gihigpitan karon ang mga lakang aron di kini maabot dinhi sa Central Visayas. Aniya ang report. Mas gihingusgan pa ang mga lakang aron makontrolar ang pagkatap sa African Swine Fever o ASF nga di makasud sa Central Visayas. Ang ASF, delikado ug makatakod nga sakit sa baboy nga musangpot sa kamatayon ini. Karong bag-o, nasuta ang kumpirmado nga mga kaso sa ASF sa Abuyog, Leyte. Nakig-alayo na ang Department of Agriculture sa mga LGUs. Ang Cebu Province una na hinuon nga midili sa pagdawat sa mga baboy gikan sa Mindanao ug sa Region 8. Meron tayong assistance din sa mga local government units by augmenting yung mga personnel sa mga ports natin within Cebu and Bohol para naman makatulong sa pagbantay. Ang departamento maghimusap og blood sampling sa mga ihawan nga usa ka pamaagi sa surveillance batok ning maong sakit. Awhag nila sa mga namuhi og baboy nga mokooperar og muhimo sa mga gikinahanglan nga lakang aron dili maapektuhan sa sakit. Sa pagtransport po ng ating mga baboy, no, kinailangan tayo po ay nakarehistro, no, tayo registered sa Department of Agriculture. Pangalawa, siguraduhin na disinfect yung ating sasakyan kung tayo ay naglalagay ng mga baboy dyan at tayo ay nagtatransport. Giklaro sa departamento pabilin nga ASF-free ang Central Visayas. Pipila na lang karehiyon sa nasud ang wala masudli sa sakit sama sa Mimaropa Region, Region 6, 7 ug 9. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.